Before punta mo ato sa pagtuo, ato mangyan ng istadihan ng unsay foundation sa imong pagtuo. So notice nato na bisan diay sa creation, sa paghimo ni Abba Elohim sa kalibutan, sa tanan niyang gihimo na siya foundation. O sa iyang foundation, naagyan na siya kanang itawag nato o kanang contents or materials ang gigamit sa pagtukod sa foundation. So same na po na sa to akaroon na ang foundation sa atong pagtuo mo ang word. So inanimi siya bari. So ang imuhang foundation, no? Sa imuhang faith is kaning muna siya ang word. So along ini nga ko anadha natungtong ang imuhang pagtuo. So bali muna niya ang itungtungan, no? Muna niya ang itungtungan. Ang itungtungan sa imuhang pagtuo is ang foundation nga mao ang word. So lisod kaayo ta mo tuo, o lisod kaayo ta mo patong kung una kita kasabot sa atong gipatungan. So mo nang ato sang istudyuhan o kung sa ipatungan sa itong pagtuo, aron nga insakto yun ang atong matuuhan. So mo ni karon ang atong gisadihan karon ang scripture or the Bible. Actually, ang Bible, what the Bible means, the word Bible, Biblia na siya sa Greek, means books. Sa atong naandan, Holy Scripture or Scripture means sacred writings, meaning Elohim given, or a collection of ancient writings about Elohim. So manotice ninyo na, no, unsa gyud ka wonderful ang Elohim. Nga since from the very beginning, ikan sa Bereshit, hangtod karon nabasa pa nato ang iyahang mga kahibulungan, ang mga pagpamuhat, ang mga history, ang mga gigikanan nato. Imagine pila na ka 1,000 years gikan sa paghimo kang Adam hangtod karon na apil pa tagbasa ani. So inana na ka mindot, no, inana ka original ang niabot nato nga maoy sa maoy patungan or maoy santupan sa atong pagtuo. Maayo gid kayo ang Elohim nga wala kita giwala sa indalan. Gani kani nga study, mas ma-excited ta mo ani nya pagabot niyo dito sa Bible to kay makita naman ninyo, no, ang mga formation, ang mga unsay mga history, unsay mga kagikan, kinsay mga writer, nganong gisulat, unsay purpose. So dito na lang ito makita sa Bible to. No, actually, ang Bible to is more on self-study na siya. Kanan, kamo na mismo mo ay muhalungkat ba? Nagaandan mo ang mga guides, so, depende na gini sa magpugi. Ang mga takul-takulan mo, abli sa scripture, makulang-kulangan din mo. Pero para sa ko, dahil mong gudaan ko, root at sa mo ang i-grandma, plus, in the first place, akong babahin, kanang, uho kong gud kayo sa pulong. Kanang, every teachings na gitudlo ka na mo, dili gina ko panagyon mga masayang. Kay sayangan kay ko sa mga pagtulunan nga labi na ni kumpak gyud kay tanan. Notice ninyo nga ang level 1 kumpak kay siya. So actually part pa gyapon ni ang level 1 is kato bitaw ka kita matong di ko mo gumimisis tong akong gitrowing aka tong foundation bitaw nga di ba ana man tuhod tan hangdan, no? So ana na siyang hangdan. So ang level 1, okay, level 1 born again pa na siya. Oh, born again. O, ang tinuod yun na pagkatao. So, under aning born again, naanaka mo pito ka topics, no? Pito ka topics sa patulunan. So, gigan, born again, born of water, new life in Yeshua, repentance, and ang born in the spirit, pagkuman spiritual warfare, pagkuman Bible. So, level 1 pa na siya. So, bago pa na siyang natao. So, ang level 2 na dayon, level 2 na dayon is milk. Siyempre, bago pa natao, kinahanglan ka milk. So dito na rin magsugod ang teachings about sa faith. Ngayon, gitawag na ito og faith, pag-uuman sa faith. O, daghang kayo na siyang involved, no? Faith, prayer, patience, tapos next ako na Bible to, then spiritual warfare to. Ibalik ako ito ang spiritual warfare to. So, kanit pala ng mga topic. So, daghang pa mo maagian ang dapita. Gani, sa usap ka believer, hindi lang sila taman sa level 1 o level 2. Kaya pag abot sa level 3, discipleship naman, sorry, discipleship naman niya. Ang level 3, discipleship na ni siya. Diri na mo ay daghang sango. Kay ang discipleship, mauna mo ni ang pagbiya sa tanan. Meaning, disciple follower na ka. So, dito'y mutunan ang mga teachings about discipleship, kung sa'y mga terms, kung sa'y mga pangbiyaan. No? Kung saon na mahimog dito'y tinuod na tinunan. So, mauna na ang level 3. So, daghan ni siyang topic, yapong dinhi. Dayan sa level 4, ang level 4, mauna ni siyang itawag o righteousness. Stewardship ni Bali. Mura yung pagsugod na nimo o ka ng galamito na ka, no? Righteousness. Okay. Meaning, steward na yun ka. Dayon, level 4 pa ni siya. Then, ang level 5, is holiness. Kanang, sa kwan pa,
gahin na gid kang gahin. So daghan po ni siyang topic din he. O kung mahuman gid ka ni nga level, tanang gikumpak gid nimo dayon gikinabuhi gid nimo. Pag abot nimo to sa level 7, tapos na gyud ka nga alagad. Ha? Dili na ka basta-basta madisip, dili na ka basta-basta nga muatras, determinado na ka, consecrated na ka, dedicated na ka, dasig na ka. Galing lang sa uban, na nakahuman ani pero depende na gud sa pagkinabuhi. Kay palimang daan nga level 1 to level 5, dapat na isunod, kaya nagitaw na ito level 6. Ang level 6 is itaw na ito deeper teaching. Ang deeper teaching, mo tayo, usas sa gitun na ito kaganina, no? Katong about study of revelation. Maistudyahan gyud po nato na siya. Atong gitudlo ni Mrs. Partial lang to siya. Pero pag abot nato ani nga level, isa-isa hon gyud nato nag-study gikan sa chapter 1 sa Revelation hangtod sa chapter 22. So, makuha nimo unsay mga sequence, unsay mga panghitabo. Kay di ba? Imong dito gani oh, why was the Bible or the scripture written? Number 6 ana, in order to know what must happen in the future. Ni ang future is unsay may tawo sa walabot, naisulat na nga sa pinadayag. So, dihan nimo masadihan ang mga sequence. No? So, sa deeper teaching, tuluran mo na siya ka topic diha. Atong, ang first na topic na is study about sa resurrection of the dead. Dayon, study of eternal judgment. Kung sa judgment nga ipahaon ka na to. Dayon, study na yun sa revelation. Ang revelation, naana siya kalambigitan sa book ni Daniel. Naana siya kalambigitan sa book ni Zechariah. So, ang mga prophecy nga gisulat dito kang Zechariah o dito kang Daniel, dito na nag-pinpoint po sa revelation. Ngayon, mahimugid mo aning na-rejable kayo. Dahil pagkabot na rin mo na is ang level 7. So, ang level 7 na dahil is ministry na niya. So, sa ministry, istudyuhan na nato ang tanang nagkalain-laing klase sa gifts. For example, apostle, teacher, unsay mind, unsay vision, unsay heart. Then, tapos mga hari, tapos unsay mga qualification nila sa mga deacons na nano. Dahil, makita niyo unsa akong pagdumala, unsa akong pag-preach, unsa akong pag-teach. So, daghan kayo sa nan. Pero, before ka maabot ani, alam ani nga proseso, ginahinay na kagbuhak. Ginahinay na kagproses. Well, ito na, ang uban, tama ng level 1, hindi nakapasar. Spiritual warfare na, matras na. Na, how much more kung maabot nag-discipleship? So, ang discipleship is, dito na ana to, kinalat, i-apply ni mo. So, kung ikaw, believer lang ka, so, tama na give ka aning duha. Kaya, gusto pag give ka nga, mahimo kang tinunan, na, dire sa level 3, dili lang kay knowledge ang itulo sa tuwa. Kailangan i-apply yun mo. Kung sa hindi mo ito mabiyaan, biyaan yun mo. Otherwise, dili ka nga kabiya na tama na give ka of 1 and 2. Believer at yun ka, di ka pwede mahimong follower. So, nakuha ninyo? So, mauni siya ha. Kanang level 1 na topic, actually, kung mahuman mo na, di nagit basta-basta, di nagit tumuhin mo nga mawala, kana kung inyong hindi apply. Pero og head knowledge lang, tama lang dili sa uto, walay application, tawa lang yung Japon. Bisang pag mahuman mo ni level 7, o walay application, wala yung Japon ay mahimo. Ha? So, mahimo na lang yung head knowledge. Dili yung ingan nga ang pulong, nakapamuhat yun sa imuhang kinasuluran. So, sa mga, kani karon, napunapot sa akong stage ka, niyagi naman ko anino, pero bisang paniala, daghan pa kayo na nga suyok diri ng mga pinadayan. So, sa level 7, importante kayo nga mabot ka dito kay ministry level naman na siya. Diri ani bahina klaro na gyud makadungog na gyud kang sa tingog. Di ba? Ingon sa pulong Luke 10:27. Ano? John 10:27. Nagingon dito, di ba? My sheep hears my voice, I know them and they follow me. So diri sa ministry level, klaro gyud mo madunggan si Rabbi Yeshua. Makadungog gyud ka samahan, no? Mayon sila gyud sa imong pagdungog. Aw, based lang sa imong natun-an dinhi, mapadayag na siya. Ngayon na muna importante gyud nga napundan na likon gyud mo sa pulong kay hindi pud mo mailad. Ya, lahi ra man atong pagkinabuhi, no? Lahi ang pagkinabuhi aning atong pagtuon. Kay diri gyud mo makita ang mga lumba. Lumba sa pagkaubos, lumba sa poverty, lumba sa denial, lumba sa pasensya, lumba sa pagkadaghan kay lumba kay atong giakilan. Mo na ayo pagdi mo mga luya sa lumba. Okay. So Brian ta, so dili lang ni kay ang scripture means sacred writings, kundi dili na po siya different names of the Bible or the scripture. So unsa may o ba ngalan ani? Okay, pagibasa sa James 1:21. Tungod ini silipay ang tanang kaugawan o ang panghinubra, paghinubra sa kalautan, o buwata o ban sa kaagup, ang diso kapulong, nga makahimo sa pagluwas sa inyong mga kalag. Okay. Gawata ninyo ang gikisok na pulong. So, kung sa other word, ano word? Pulong. So, another name sa Bible is the word. No? Okay. So, pulong di ay siya. The word. Okay, sa English pa na siya, kanang receive with meekness the implanted word. So sa tuwa pulong, no? Pulong git siya. Okay.
Kabalo na tanong ang scripture, tulong din na siya. Okay, next. Okay. Here is the 1 Peter 2:2. Sama sa bagong ipanganak ng mga bata, tinuha ang putli na gata sa pulong. Aron ta mo matubo kinaagi niya. Putli na gata sa pulong. So sa Bisaya pa na siya. Since English man ni atong gi pandir eh, no? Yung diri sa pulong. As newborn babes desire the pure milk of the word that you may grow thereby. So ano nga version is pure milk of the word. Another word is pure spiritual milk, no? So pure spiritual milk. So mo nang importante gyud kayo nga ang nag-nurture sa inyo ha, ha? Insakto pud og pagka inom sa pulong o insakto pud pagpatubo sa pulong. Kay naay mga alagad nga di kadalo mo pagkaon sa mga baby. So, kinalang kana nga alagad, nitubo po na siya sa pure spiritual milk. Dili adulterated. Masibot na ako pasabot adulterated. Dili makompromiser ba? Kung mo sa igingon sa tulong, pure galing yung pagkaon. Aron nga, healthy yun ang baby. So, nakuha ninyo? So, dito naman dahil na makita sa further ninyo nga pagpadayon. Kay, diha naman makita ang purity sa pulong sa dihang naanay kanang firing. Naanay mga pagsulay. Kay, kanang pagsulay, mo man mo putli. Kung tinuod ba yun nga, nadawat ni mo ang pulong. Di ba naging unang naman sa scripture nga, the word of Elohim is purified 7 times. Oh. So kung magkinabuhi ka, 7 times yung kang sulayan. Until sa time nga, maputli yung ka. Okay, so muna yung pure spiritual milk. Okay, Hebrews 4:12, pakibasa. Dahil ang pulong sa Elohim buhi, ugamhanan, ug mas makaita kaysa bisan unsang espada, naduha ang sulat. Nga nagadulot bisan pangadto sa pagkabayan sa kalag o espiritu o sa mga lutahan o dugukan sa bukob o usakat tigtugkad sa mga pangunahuna o mga katuyuan sa kasingkase. So, dili basta-basta ordinary, no? So, the word of Elohim. Ito pa, tulong sa Elohim, sinultihan sa Elohim. Dili ba ordinary ng pulong? Nga, kung tao lang, o, ang isulti sa tao, di ba na mag-iipikto? How much more kung ang musulti sa tuag, di ka na yun sa Elohim? So, mas dako siya o epekto. So, sa Hebrews 4:12, nangyong niya, the word of Elohim. So, mo yung kitag Elohim, sa gain mo, kanan ng Elohim, Father, mo ginis siya. Ha? The word of Elohim, or sa ibang na version, the word of God. God means, the pinpoint na sa Father. So, mo may iyang nakalalay nga ngalan sa scripture, o sa Bible. First is, the word. So, kita natin yung the word, no, nga, ang pulong, John 1:1, in the beginning, was the word, and the word was with Elohim, and the word was Elohim. So, pasabot di ay si Yeshua na. Okay, no? Acts 13 verse 7, kibasa. Nga uban sa diputado sa nasod, si Sirius Paulus, usa ka mabuot na tao, pinsa may patawag ni Barnabas at ni Saul, o may tinuha sa pagpaminaw sa pulong sa Elohim. Okay, so the word of Elohim. Para na ha, the word of Elohim. Colossians 3 verse 16. Okay. Tubuti ang pulong ni Yeshua na magapuyo diha kaninyo nga managayaon diha sa tanang kaalap na nagatudlo o nagatambag sa ang usa-usa diha sa mga salmo o mga alawiton o sa mga espirituhanon ng mga awit na nagaawit o pan ang gasya diha sa inyong mga kasintasin dito sa Elohim. Okay. So other word to Dani is the word of Christ, or Christ means the word of the Messiah. So kinsa may Messiah? Si Yeshua. So other word Dani is the word, no? The word of Yeshua. Hindi nagyong ka maka-question pa, no? Tumingon sila, daghang sila mga question na ang Bible, gihimo na sa tao, tao rin naghimo na. Bisod, kung iro may magsulat. Ha? Bisod, kung iro may maghimo. Na. O, muna ni ang gitawag na ito, sa tawag na ni, genuineness, or kanang gitawag na ito, originality, or authenticity. Ha? Authenticity. No? The word of Yeshua. Okay. Sa James 1:18, sa iyang kaugalingon na kaubuton, gipanganak niya kita, pinati sa pulong sa kamatuoran. Aron kita mahimong usa ka matang sa unang mga bunga sa iyang mga nanugna. Okay. So, taro po, no, nga ingon diri sa pulong, of his own will he brought us forth by the word of truth. So, pulong sa kamatuoran. O, word of truth. Wala kita, no, hindi kita ka-Christian kay pulong Yeshua, pulong sa mahan, pulong sa kamatuoran. So, siya rin, hindi yung kakatuag niya. O mo lang importante yun na masayod yun sa Biblia, sa Scripture. Okay, Romans 1:2 and 2 Timothy 3:15.
nga siya nakasaad kaniadto pinaagi sa iyang mga propeta diha sa balaang mga kasulatan. Oh, balaang mga kasulatan. Okay, padayon. 2 Timothy 3:15. Kung nagikan sa pagkabata, ikaw na ibalo na sa balaan nga kasulatan, nga adunay katakos sa paghimo kanimo nga malamon ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo diha ni Yeshua Mesiya. Okay. So, ang other word is Holy Scripture. Holy Scripture. Oh, balaan nga kasulatan. Charo naman din. So, di yung kakatuo, ano? So, atiyas na yun ang atang inani. Okay. Romans 3:1-2. Nanun sa man nga bintaha ang nabatunan sa Hudiyo, o unsa man nga kapuslanan ang anaa sa pagkatinuli, daghan sa matag paagi, labaw sa tanan, tungod nga ngadto kanila, ditugyan ang mga pulong sa Elohim. Okay, hindi ha? Much in every research, chiefly because to them were committed the oracles of Elohim. So, actually, yun, kung nagbanggitagan ano yung pulong, ang mga Hudiyo niya. No? Gikan sa, dito sa Genesis, laray dito, gikan tang Adam, ikuha gin ng mga laray sa mga Jew. So sila gyoy mga special people, sila gyoy gitagaan o kining balaang kasulatan. So ang other word an is oracles of Elohim. Sa man ang oracles. Oh, oracles. Oracles dali means message, no? Mensahe. Message of Elohim. So klaro kayo nga ang imong pagtuo mo na agyod ang foundation niya word gyud. So mo nang sayod na gud kay sa tawo kung di siya mutuo sa pulong sa Elohim mo ang Biblia or scripture. Okay, Acts 10:36. Ang pulong nga gipadala sa Elohim nato sa mga anak ni Israel nga nagwali sa kalinaw pinaagi ni Yeshua Mesiya, siya ang Elohim sa tanan. Okay, kaning giwali nga gi-preach, no? The word which Elohim sent to the children of Israel preaching peace through Yeshua. He is Lord of pasabutan ni Iksoon, the good news or gospel. Romans 1:9. Okay. The good news. Kaya ang Elohim mao ang akong saksi, kang kinsa ako nag-alagad, uban sa akong espiritu, diha sa maayong balita sa iyang anak. Nga sa walay unong ako nag-discut kaninyo, kanunay diha sa akong mga bagampo. Okay. So, good news or gospel. Unsa may good news? O, nakahinungdong pa ba mo unsa ng good news? Ang good news nga, Yeshua saves. Diba? Diba na yung malit, diba maayong balita nga naay manluluwas? O, kinsa na si Yeshua. Muna yung first nga good news. Yeshua, o, kasi pangunta nga kung saan man ang gospel. O, gospel is, kung na lang repeat, gospel or good news. Ang good news is Yeshua, no? Yeshua saves. O, muluwas siya. Ikaduha, Yeshua heals. O, muayo siya. Ikatulo, Yeshua baptizes. O, si Yeshua mo, bautismo. O, pilagali ang bautismo, tulo. Tubig, spirito, kalayo. Then, ika-upat na good news, Yeshua, saman, Yeshua comes again. O, so, dili, babaeng balita? O, so, muna yung good news. Okay. So, muna ha? Muna ang mga different names of the scripture. So, syaro naman, di yung kakatuo. Ah, klaro na yun kayo ang gituhan, dili mga nilatin. Dili mga hinimo sa tao, dili mga nobela, dili mga storybook, dili mga sa tanang mga mate, mga alamat. So, klaro tayo ni, no? So, mo ni. Dayon, description of the Bible. Unsay, sa na-description sa Bisaya? Yun sa pag-describe. Oh. Unsay nature, no? Unsay kind, unsay manner. O, description. Unsa man yung, unsa yung description sa Bible? Unsa man yung Bible? O, unsa man yung kanabaring bakat pa ni? Unsa man yung kanang adulterated pa ni? So, pagkipasa daw. Sa Psalm 12:6. Ang mga pulong sa Elohim putlik nga mga pulong. Ingon sa plata ang diulay diha sa usa ka hudno nga yuta. Giputli sa pito sa higayon. O, muto akong yung ganina, no? Nga, ang scripture is purified 7 times. O, so, di basta-basta di ini grabe ka original, ha? Ingon that the word of Elohim or the word of Elohim are pure words, like silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. So, klaro kayo ha, ayaw gin mo og kasipyat. Nga pag kinabuhi ka sa pulong,
putlion di ka. So, mao na nga, the more ka nga mag kinabuhi sa pulong, the more kang pamuhatan. Notice ninyo nga ang Elohim, dili siya makapamuhat nimo kung dili nimo ipasulod ang pulong sa imong kinabuhi. Dili nimo i-apply. So kung ma-apply nimo ang pulong, mamuhat siya. Then, kapila ka niya balik-balikan, o sa kuwan pa ni siya, sa laba pa ni siya, ikaw sa pag-asa, dili pa na pwede. Ha? Kusuhon ka, kapito ka bisis. Kung sa kalayo ko na siya, kapito ka gidanta. Siya rin na apay buli na bilin. O mo nang ubang nga, atin nagyong kumakinabuhi sa pulong, uy, kaya grabe man din pagsulay. Notice ba ninyo na, damor mo nga magwa, damor mo nga, nabi na kita mga preacher, kita teacher. Ha? Kita lang may unang sulayan. O, ako tungo na, grabe kayo kung sinangyaway, iso kayo kung sangyaw anang, o, ganapang kinabuhi kita niyo, nga, o, tanawa siyo, o, kana kulitaw tanong ko, tanawa siyo, o, nga, ikuhaan siya o mga anak, pero, wala din siya katunglo sa Elohim. Kanyari, yung panahon na, gisulayan ko anak, gikuhaan din ko anak. Salamat lang sa Elohim kay, upat pa, ay nalag, dugag siya ba Elohim? Ha? Upat gikuha, gisulayan din ko, maapoy, nagin niyo, ha? Panagingon sa pulong ba nga, siya nga naghatag, siya na po'y mabawi. Hindi basta-basta na eh. Try na, ayaw, gisulayan yun ka. Oh. So, kung sa po'y mga pagsulay, ha? Kanang imuhang magwali ka o pagsalig, tanawang yung nisalig, magyug ka. Ha? Maunay kaparat sa ubang magwali, kaya magwali, hit knowledge lang. Ano lang naman lang nag-istorya. Pero, sa diyang sulayan na, watras. Maunay, ha? So, muna ang iyon din nga, ang description sa pulong is pure or flawless. Ha? Wala yun kay ikasaway. So, mo po na, ha? Nakita kay, muna itong design. Kay, himuon yun ka itong pulong. Tinuon ba na? Di ba? Ako na dito nang nasulat at tumunan, na-teach naman ako na, nga, giyon sa pagsulat sa Elohim ang iyong pulong. Di ba, first, isulat sa nature. Di ba, katong sa kahoy. Ang pulong niya isulat sa kahoy, nature. Dahil, sa din nakasalan na siya ng biba, wala na ibalaod. Asa naman gisulat ang balaod? Sa konsensya na. Sa imo ng utok. Mabay ito, nakaingon ko no nga, according ka sa YouTube, nga katong ilang discovery nga, ang tao niya ay, bisag patay ng iyahang organ sa iyang heart, wala na ibit, pero ang iyahang una-una, gapitik pa. So, last na lang ito nga judgment sa ilan. Gi-judge ka niya according sa imo ang konsensya. Yang konsensya na amin sa itong utok. So, bisang pag di nakatadunod, kumagos na ka, gayon sa imong konsensya, utok na lang ha, nakikistorya ka, before nigawa sa imong kalag, sa imong body. Kung sa imong utok, nakapangay, nagpasay mo, or naka-acknowledge ka sa iya ha, pwede pa kang maluwas. So, may kag, asa man na judgment? Asa man na one kuya? So, nabita na sa Romans, di ba? To 15. Kaya ang ilumin ba yung maluloy on ba siya? So, bisa na lang inana, matagaan ka, higayon kay, naaway mga ubang tao, di ba? For example, napusilan, wala nakatingaw. Pero na-disgrace siya. O, wala na. So, naka-apin na judgment. Pero, kung ako inyong mabutong, hindi ako magpagod, tani. Play safe, yun ta. Kung wala yung mandiri, sa verse 15. Who show the word of the Lord written in their hearts, their conscience also bearing witness, and between themselves, talk their thoughts accusing or else excusing them. So, yung mandiri, ha? O, ang ilang konsensya, nag-testigo kanila, ha? Sa ilang mga pagalingon, diha silang huna-huna, nag-accuse or nag-excuse. So, meaning, ang konsensya mong utok, excuse me, or kanang nangutiak, no? Ugot pa sa gutba, nasa imong utok na lang, yung kag, lagi itong amahan, pasaylo ako. Oh. So, nagpasaylo ako kay naghangkong nahimo. So, excuse to siya. O, meaning, kasi mong utok, eh, wala nakakasabot, ipaitan kasi mong kinawi, abisan sa imong utok, nangutiak ka, nanumlok ka sa Elohim. So, ang muna ibang tiyanan, no? Okay, Proverbs 30 verse 5, pakibasa. Ang matagpulong sa Elohim maputli, siya usa ka taming ngadto kanila nga nagbutang sa ilang pagsali diha kaniya. Oh, so sa ato pa, ang word sa Elohim is pure. No? Putli. So mo nang magkinabuhi kay ta sa pulong, maputli gyud ka. Na eh, mo man ay tinghugas. Oh, ako nang punang na-share sa inyo, di ba nga? Kaning mga preacher, labi na preacher, teacher, nga pirmi gadala sa pulong, mo ni mga labandiro o labandira sa gingharia. So, kita nga gidesign nga mga word minister, tinlang daghagi mo pulong. E kung saan niyo pa mo, mawag isa na kabasong niyo hang tubig. Ha? Makalaba ka isa kabasong tubig? Tama na kas para ako.
ang design sa mga preacher teacher, mga labandero o labandira sa ginhiran, ilang daghan yung kagpuntong tubig. At ikaw naman, una akong putaputli. May mag-atras na miyani, kay inani man din ang pagsulay, inanag yun. Pero nakanindot lang, kay gift man na siya. So, naapoy di pagkapinana nga endurance. Makalamutay po ka. Kana kung willing ka nga kamuhatan. No? So, wala ang description or manner or nature sa Bible, pure flawless. Okay, sa Tehillim 119 verse 160. Ang imong pulong tinuod gikan sa sinugdan, ug ang matag usa sa imong matarong nga mga paghukom nagalungtad sa kantoran. Okay. So klaro gyud true. Wala man bak, ano gyud ni kakatuon at tinuod mag yun ng scripture. Kana gingo nga unaha pag pangitan gingarian kay idugang ang tanan. Ngano di man kamutuon ha? Kana magingon ang pulong nga kanang musalig ka, kan di makamusalig. Oh. Wala gyud turuhan ani. Tinuod yun. Pure tinuod. O, John 17 verse 17, ikibasa. Balaan na sila, inaagi sa imong kamaturan, ang imong pulong kamaturan. Na. Sige, tagpangandoy na balaan ako. Ang makabalaan na to, ang iyang pulong. Ang unsa ni mga mahimok ang balaan, kinabuhi ang pulong. Diba? O. Mahingon sila nga, kanang ato mga nangamatay ng mga alagad sa iyong mga balaan to. Ano mahimo silang balaan? Kaya nagkinabuhi sila sa pulong. Kaya ang pulong, mo'y makapabalaan. Okay, so, muna na ha, description, pure, flawless, true. Tehillim, Psalm. Tehillim 19 verse 7. Ang malaod sa Elohim hingpit, nagausab sa kalat, ang pagpamatuod sa Elohim siguro, nagahimo nga maalamon sa yano. Okay, so sa ato pa, other word, and is perfect and sure. So, dili bakakon, tanang isaaran tag, awa, reward, gingharian, ganti, mansion, bakak na. Na naging naman ang pulong perfect and sure. Tuhingpit siya, o, isa, perfect and sure. Siguro, yun. Ito na ba, sigurista ta, na di yun ta, mailan. Na, wala tayo naing saligan, wala tayo naing dangpan, pulong radyo. Sa diyan, magtulong ka sa pulong, di yun ka maskang. Okay, perfect and sure. Sumaayang diri sa Tehillim, converting the soul. Umuuni magkapa, usab sa kalag. Okay, kinira bang kalag, grabe ni ka ugaw. O, mamaya, hindi nga klaro, di ba? The law of Elohim is perfect, converting the soul. The testimony of Elohim is sure, making wise the simple. Ah, klaro ha? Gusto mo nga inyong kalag mausap. Gusto mo nga inyong kalag maparehas ni Rabbi Yeshua. Wala kayo lain, ha? Kinabuhi ang ragin ang pulo. O, kamo mga young men. O, tinaging mong diri, how can a young man cleanse his way? Ha? Unsaon nga usaka batanon. O, mahininluan siya by taking heed to his word. So, wala nila yung makahinlo na to. Okay. O, klaro na ha? Pure, true, perfect, and sure. O, mo dito na nga, musalig ka sa pulong, kinabuhi ka sa pulong, saligan na to ang pulong, maayaw din ang mabot sa inyo ha? O, mo dito ng uban, wala gito, anong magbuot gito ba? Anong, ang ilang kinabuhi dito din nila ipahaong sa kalibutan. Na ang kalibutan, swerte-swerte. Ha? Naas kalibutan, pwede kang maswertihan, pwede po kang malason. Pero dili sa Elohim, pag nagkinabuhi ka sa pulong, walay malas. Ha? Puro panalangin. Ang malas lang, sa dihang, mudis-obey ka sa pulong. Walang ginawalas. Pero as long as obedient ka sa pulong, pirmi ka panalangin. Oh, ito to akong iwan sa inyo kanina, di ba nga, kaning atong race of poverty from negative. Kung kabula lang mo, di ba, sa mathematics, di ba, namay negative, ang tumabot kang zero, no? Pagbutan mo, negative 10, negative 9, negative 8, negative 7, hanggang negative 1 ka. Ayan lang po na diri, positive 1, positive 2, no? So, ibon pasabutan ng integers. Saan sa mathematics na integers? Negative integers. Kinalan mo, abot yung zero. Muna sa race of poverty. Kung sa'yo pasabot ang negative, kinalan na agi yung mamahino sa inyo, ha? Kung sa'yo mamahino sa inyo, ha? Imuhang pagkatao. Kung sa'yo nga pagkatao, ang imuhang old life. O ang imuhang mga old lifestyle. Pero ang hitabo pa ron, ang tao, bisag nabulag yun na naana sa Elohim, ha? Magbuot lang kung siya ang daang sistema. So, supposed to be on pa,
sa diyan mo apil ka sa lumba sa tawalaton, mahuas na kasi mong old life, hanggang ah, kung negative 10 ka, ginamo na ang negative 9, pasabot na agay mahawas ay buha. Hantod nga, pag-alot mo ng 0, wala na ihawas nun. So, kaya wala kami hawas nun, so, dumaga na ka sa Elohim, naana siya idugami mo. Muna kitawag Matthew 6:33. Ha? All these things shall be added. Notice ninyo, added. Unsa man ang added? Unsa yung sign sa add? Diba, plus? Oh. So, kung ganahan pa kag mga negative sa imong kinaguhi, lisod kayo ang pagdugang sa Elohim nimo. So, kinahanglan sa race of poverty, mabot yung kag-zero. Walang-walang yung ka. As having nothing. No, nakuha ninyo? Anak pa siya makadugang sa imo. Pasabog di ay totally dependent na ka. Kung sa may timailahan na yabot na kag-zero, totally dependent na ka. Wala na kay pagsalig pa sa imuhang own life. Wala na kay pagsalig pa sa imuhang daan ng mga nakatunan. Wala na kay pagsalig sa imuhang kusog. Puro nag-give ni siya ngadto sa Elohim. Na muna'y zero. Denial. Man, experience na ninyo, wala pa. Ingat, kung saan namin nga, ang biskin na batinudanan ko sa Elohim, wala-wala na muna okay madawat. Ha? Karoon lang, lately lang, ha? Ang gihintit yun sa Elohim sa kuwag, grabe yun ang contentment. Na, di rin ba sa itong ministry, ha? Wala may allowance. Nagturo mo nga sa Elohim, nagunit ang korta, manghatag na sa kuwa, in town. Ha? O, ito, nalikamot na ang buku. Hatod o sagin dito sa akong insoon, eh, ba't mo matayuhan ko? Pero sometimes, wala yung ilo. So, ikasakit niyo mo, naanad naman ka kinabuhi ng kontento. Walang-wala. O. Oh. Nya, makaya na niyo, matulog na niyo. Nya, diyan ba sa aning zero igsoon, kung maubos na ka aning zero, diyan niyo makita si Yeshua. Sa kinabuhi ng kontento, diyan niyo siya piri makita. Pero dili ka kontento, kanunan niyo makita ang iyong kaugalingon. Sometimes, maluoy pa ka sa iyong kaugalingon. Sometimes, magdawag bagay ka, tinuoy bagay ni akong pagtuo, tinuoy bagay ni akong nasudlan na grupo, tinuoy bagay. O, puro na lang ka, question. Kasi ginana ninyo ang launa karon. Nasayop man dahil ni Brad. So, ginana ninyo ang launa. Mga man ay failure sa mga niagi na ani diri, pero wala ka agi dito ng proseso. Okay, perfect and sure. Ha? Klaro ha? Ang word sa ilay, perfect. Sure ball. Kana kung makapaabot lang yun mo. Importante yun, ha? Usag yun sa key factor. Nga madawag gudi mo ang panalangin sa Elohim, lahutay gud nga espiritu. Ha? Asaw na makita be. Nga kinahanglan gud kag lahutay. Oh, sige na man magbasa ani pero wala lang gud ninyo maabsorb. Di ba nagingan diya sa Hebrews 10? Di, pakibasa tabi. Hebrews 10, 35. Ibasa. Busa, ayun, sa libray, ang inyong pagsalid, nga doon ay dako, nga balos, sa ganti. 36. Kay kamo, nagkinahanglan o pailog, aron human kamo, makabuhat sa kaubutong sa Elohim, kamo mahimong makadawat sa saan. Okay. Diya, ang inyong pailog ra, no? Pero sa English, klaro, diya, therefore, do not cast away your confidence, which has great reward. Sa verse 6, for you have need of endurance. So that after you have done the will of Elohim, you may receive the promise. So inani ang arong dili mo makuan, arong dili mo masipiat sa pagsabot sa pulong. Ha? So naamoy gituuhan. Tanang gitawag na do not cast away your confidence. Unsa man ang confidence? Ang confidence nimo igsuon, ako na lang ito ano. So confidence gani nimo ang imuhan ang gituuhan, no? Ang imuhang gituuhan or mo'y imuhang gi, sa another word, mo'y imuhang gi-desire. Okay. Confidence, gituuhan, gilauman, gitinguha. Diba? Oh, sa 35 na. Ingun, therefore, do not cast away your confidence, which has great reward. Sa ito pa, kanyang imuhang gituuhan, kanyang imuhang gitinguha, naana siya'y answer. Okay. Listado na na. Pwede na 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 ihatag sa Elohim. Pero sa usaka condition. Sa verse 36, sabi nga nito, for you have need of endurance. Sa ato pa na, before na itong bagon, imong gituuhan, imong gitinguha, ang imong gilauman, naapay di condition sa inyong simuha. Unsa? Kinahanglan kag lahutay. Unsa nga lahutay? Di ba? So that after you have done the will of Elohim. Meaning to say, ha? Before siya mo answer ani, naakay himuon. Ha? Unsa imong himuon? Natong iyang will. Di ba? So that after you have done the will of Elohim, you may receive the
promise. Pero sometimes, gusto tayo, Aleluya, kadugay ba sa akong ito? Kadugay ba sa akong ginawaman? Kadugay ba sa akong gidisan? Ano mo lang ang may tubag? The question is, dinahutay na ka. Oh my God, dinahutay mang kurabo ni Yeshua. Pero ikadong pangutahan na, ha? Nihimo ba kasing kabubuton? Ito man kasing kabubuton. Kung sa may ang kabubuton, itong ipahimo niya ni mo nga makaubay ka. So kung nakaubay ka, nan, ma-receive ni mo ang promise. Pero dili pala siya ingon na full na promise, ha? Partial pa ni ato, ha? Ayaw mo pag-expect. Depende sa inyong kipangayo. Disciple, kung nag-disciple mo, for example, Aba Elohim, digulang ako, wala pa ko'y Paris. Ha? Oh, gusto na ko ni Inday. Dili po pwedeng ipartial sa Inday na tingin na ihatag sa inyo. Ha? Now, magtinguha ka ni mong Inday, kumpituha ang imong pagkatao. Kaya ba't naman, nagtinguha ka ni Inday, kamot pa ka, ha? Mayroon siya bilhin nga, uy, dili pa man, kurang pa ang imuhang pag-ubili. Ang imuhang obedience kayo, ang bayad sa imuhang obedience, kamot pa mo o'y madalat ni mo. Na, lisod po, maghihatag sa Inday sa imuhang kamot pa. Ha? Eh, di ba, kasagaran sa Tagalog, o, kanang mamanhikan, o, may mo din sa ginikanan ng lalaki nga, o, gusto na akong hingiin ang kamay ng iyong anak. O, di ba? Alam mo, kamay. Alam mo, tutulang po itong kamot. So, kung ako man nag-itawag ka ng sabi-sabi ba sa Tagalog nga, mga ikay ka sa kamo, ati na lang lawas. Bisa po, ito mo, karihatag sa inyo ba? So, ang imo ng kamot. Alam mo, galit, pangayon imong kamot, pangayon imong tibuok pagkatao. Dako, nagbayad. Ha? O, kamong mga nagtinguha na din ha, nga, mas ako matagaan, Aba Elohim, so, daghatag qualification. So, anyway, yan na lang natin na isimutan, ha? Oh, basta tayo ang pulong nag-ingon ha, perfect and sure. So ang atong condition dito, do not cast away your confidence which has great reward, for you have need of endurance. Ako manggalik ko rin nga, sige na manggalik kung paabot sa mga promise ilim sa kuha. Oh, kaya nga naman, pila na kakatuig nga nagpaabot, yung wapang hindi abot niyong atas, wag yun ka, ayaw na! Oh, 35 years na kung nagpaabot, ano pa kung di pa ngayo? Oh, na, aron sa kadugay, matras na ikaw. Ano ba yung kamo pa da yun? Nakamo ka rin. Ha? Nakita na niya ang inani magunay ang Elohim. Ang Elohim, hindi siya muhatag o full na reward. Kung saan yung i-expect, puro na ginihinabang. Eh, ginagmay na gini ato, ah. Muna ninyong ibutang sa inyong may na ginagmay pa niya mga hinabang. Para lang gini makalahutay ta. Ayan na ginang full reward niya. Makuha na natin ninyo, ha? Dito na na sa paglahutay ninyo. Okay. Perfect and sure. Okay, another. Description of the Bible sa Hebrews 4 verse 12. Pakibasa. Kay ang pulong sa Elohim buhi, ugamhanan, ugmas mahait pa kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulag. Nga nagadulot bisan pangato sa pagkabahin sa kalag ug espiritu ug sa mga lutahan ug dugukan sa bukog ug usa ka tigtugkad sa mga panghunahuna ug mga katuyuan sa kasing-kasing. Okay. So pasabot may igsoon nga another nga description sa Bible is quick and powerful, alive and active. No? Quick, active siya. So, mangulikot yun siya. Quick and powerful. Okay. Quick and powerful. Ngayon, alive and active. Okay. Alive and active. Upang ninyo manotice, the more mo kinabuhi sa pulong, iba na ay ipamuhat ang ilim sa inyo, ha? Damuhin mo makasinati o mga pagsulay. O, bang niya mabantay, eh? Kung sa'yo, minsahe sa Shabbat, huwag na ipamuhat sa tibok si Mana. O, nag-inom dito na di kang magkaluya, wala na. Ha? Nalimot man sa minsahe, naluya na. Kung nakabantay lang ka, di ka maluya. Masahe, malimtan mo ko na ito. Munang, niabot yun ang kaluya. Kaya nga nung wala kakabantay. Kaunta, quick and powerful, alive and active. Kung nakabantay lang mo sa mga mensahe, ha? So, dili mo maluya, dili mo ma-discourage, dili mo makasala, dili mo makasapan, dili mo makoreksyonan. Kaya nga nung, nag-take head man ka. Yung ina ni po ni siya, ang working sa ilim, ang ingon din sa Philippians 1:6, di ba, ingon din ang pulong nga, being confident of this very thing, that he who began a good work in you will complete it until the day of Yeshua. So, sa po pa, namuhat ang ilim sa tuwa. Pero before siya namuhat sa imuha,
ayaw kalimot sa verse 5. Nag-iwan rin ang verse 5, for your fellowship in the gospel from the first day until now. Kung saan doon pasagot sa fellowship? Di kinabuhi ni mo ang pulong. Nang di kinabuhi mo ni mo ang pulong, nang padayon siyang mamuhat sa inyo hang kinasuluran. O gani, malandang malit mo nga. Diri lang sa ato, atong sa kaigsuon nga ni Gawas, naunta ula may iskisin. Pero nga naman nga, sige siya gilat, sige siya struggle. Kaya po ni ula siya ka, siyempre, obedient man siya kayo. No? Wala lang siya kabantay ba? Nga the more ma-obedient di ay ka, the more po ang tapangwa sa ilim siya mong kinasuluran. Gusto kang tabangan ni Abay Luhin na, mo mga struggle dali, hindi mo ma-overcome. Pero ang puntos lang kay siyempre, breaking stage man, sakit. Ha? Kaya nga yung struggle actually, breaking na siya. Dapang buak-buakon mo. Kaya ang next na process, tunawin mong God mo. Na di ka magpabuak sa imuang will, di ka magpabuak sa imuang mga kanay mga plano, di ka magpabuak sa imuang ambisyon. Oh, so nagi struggle. So importante yan eh, pauyan lang git mo. Ha? Whether you like it or not, na agay breaking na itabo. Kung ito itong first na kung, di ba, kabantay mo ato akong teaching diri nga katong na-eye transparency, katong na-eye drawing, notice ba ninyo na katong spiritual man, oh, ang naluwas na tao, nabuhi ang iyahang spirito. Then, di ba, gisapawa na ito o kanong usaka plastic na naay buwak-buwak. Oh. So, mo ito yung process, i-break ka. Then, ang next upon ato, mura ka gitunaw. Mo ito yung, ano ito na process? So, ang final na process is, katod yung imold na ka. Muna ipamuhat sa Elohim sa itong kinasuluran. O kinala ng kabalo mo, anak. Abdik mo, anak. Okay. No? So, nakuha na nato ha? So, dali na ito sa symbols of the scripture. So, klaro na, ha? So, muna ang atong pagtuo, kinahanga na santok yun, ang atong foundation, mo yun ang word. So, so tao na ito nga, ang gisantukan sa atong word, o sa itong pagtuo, ang word na, kung sa iyang description, pure GDI. Kasaligan GDI. Ha? Perfect, quick, and powerful, active, and alive. So, mamuhat din siya. Okay. So, another na symbols of the scripture. So, dali na po symbol. So, kung sa iyang mga simbolo. Okay. Sa James 1:25, pakibasa. Apan si bisan kinsa ang nagatanaw nga to sa himpit nga balaod sa kagawasan, ug nagapadayon din hiniini, siya ingon nga dili malimtanon nga tigpaminaw, apan tigbuhat sa buluhaton, kining tawana mapanalanginan diha sa iyang mga sa iyang buhat. Okay. Kung sa iyang symbols diri sa scripture, diri is another name niya, word mga spiritual life, spiritual milk, no? Dagan diri. So, muna ang iyang uban nga ngalan. Ang iyang mga simbolo, pasagot representation ba sa pulo? So, James 1:25, again, but he who looks into the perfect law of liberty and set a forgetful hearer, but a doer of the work, this one will be blessed in what he does. Pero sa 24, nagingan din he, no? For he who observes himself goes away immediately forget what kind of man he was. The 23, for if anyone is a hearer of the word and not a doer, is like a man observing his natural face in a mirror. So, sa ito ko din, ang symbol ko aning scripture is mirror ni siya. Makapanamin din ka. Okay. Symbol niya is mirror. No? Samin. Kung sa ito yun sa mirror, ha? For revealing kung bulingit pa ba ka o dini. Wapa na ba ka o pangit. Ha? For revealing. So, kung gusto mo nga magpa-examine mo ni Abay Luhin, ha? May malito mo nga, Abay Luhin, asa man ko nagkulang o unsa pa may akong kulang may tumadihan nimo. So, padaygan ka. Kana dito ang ingan nato nga mga matarong na silang kogalingon, matarong na silang mga mata. Kung sa una siya pagpamuhat sa Elohim, kung tawag mo siya nasa sulod, anak. Dihak manggawas kung kinsa siya. So, mo niya. So, mo na ang simbol sa scripture first is salamin. Samin siya. Makapanamin ka. Okay, next. Tehillim 119 verse 105. Ang imong pulong usa ka lampara ngadto sa akong mga tiil o usa ka kahayag ngadto sa akong agianan. Okay. Kanta man nato di ba? Pulong mo lamdag sa akong tiil kahayag sa akong dalan. So unsay simbolo ani? Lamp and light. So since nangit-ngit kayo ning atong gilakaw nga panaw, kinahanglan gyud ka og lampara. So, ang atong lampara ani mo ni ang pulong, lamp and light. So, ang iyang symbol is lamp, no? Lampara and light. So, unsay purpose ani ang lampara o ang kahayag, di ba? For illuminating. Oh.
aron naa kay kahayag madan-agan ang imuhang agianan. So klaro na kayo, ha? Kusuga. Kung gusto ta guidance, so mabito nang wala ka masayot sa imuhang future. So naging ang tulong nga acknowledge him and siya direct your path. So ang imuhang guidance pwede po naarapot sa pulong. Ang mga gitawag nato o kung sa may guidance ng adlaw, unsay pakigstorya sa Elohim ay tungod sa propesiya. So naanak na lang sa pulong. Ang walang kinalat, sweet to good kayo mo sa pulong. Ay nani po niya, no? Kung ikaw nga word bearer o nagdala ka sa pulong, sama lang nga nagdala ka sa kahayag. So ngayon nang kay nagdala lang ka sa kahayag, beware nga ang kahayag na naanin mo, dili ka nit-nit. So importante gid kay tanan nga ang pulong ma-apply gid nimo. Kay aron nga daghan pa kag mabitad ngadto sa kahayag. O mo na ha. So lamp and light. So aron yun nga kanang gingon bitaw sa 2 Timothy 2:15, a workman who does not need to be ashamed rightly dividing the word of truth. Kani bitaw pag divide nato sa pulong igsoon, ha? Makainsakto kag interpret, makainsakto kag bahin-bahin sa pulong kung ang pulong imuhang nagyan. Kung ang pulong imuhang nakinabuhi. Nang kinakinabuhi nimo na gian nimo, lakto na pag istorya, putli pud ang imuhang pagpambit. Walay sambog. Dili adulterated. Pasabot pure gitcha, no? Okay, another yung description. Hebrews, ano, symbol. Hebrews 5:12. Kaysa diha, nga alang sa panahon nga agkamo, angay nga mahimong mga magtutudlo. Kamo nagkinahanglan nga adunay usa nga magtudlo kaninyo pag-usab. Nga mao ang unang mga prinsipyo sa mga pulong sa Elohim. Ug nahimong sama sa mga nagkinahanglan ug gatas ug dili sa madahi nga pagkaon. Okay, no? And for thou, by this time, you ought to be teachers. You need someone to teach you again the first principle of the oracles of Elohim. And you have come to need milk and not solid food. So, another description po sa, ano, another symbol po sa pulong is, ang word is milk. No? Simbolo. Para asan yung milk? For nourishing. So, mo ginigikinahanglan sa pagpatubo. Dahil, hindi na po tamara sa milk. Ha? Kung gatas pa gani, ang imuhang gikaon, pasabot, sumasakot din, for everyone who partakes only of milk is unskilled in the word of righteousness, for he is a babe. So, kinahanglan nga, ang imuhang pagkaon, dili ra kay puro ra gatas. Kay puro ra gani gatas, pasabot, baby ka. So, ngunit ang level 2, di ba? Oh. Ang level 2, ang topic diri is, muna gitawag, bago kang natao, so kinahanglan kag milk. So, sa ako naging ganyan, ang level 1 o level 2, puro ni para believers. Pang believers na ginisya kay ano? Kaya yung topic sa level 2, about sa milk, ha? Para na ginaa itong mga magbuhay pa. Kung gusto ka nga mahingkod, kinahalan, step 3 ka, level 3 ka. So, muna yung sa verse 14, that solid food belongs to those who are of full age. So, dili lang niya kay tama na tas gatas. Kailangan mo kaong pukag solid food. Asay solid food? Para man tayo makita magina doon na sa physical nga pamaagi, di ba? Ang bata, sa dihang pang baby pa, sige pagtutoy sa mama. Masabot gatas pa. Gayun pagkuman, nihang pagkaon, dili pa niyo po niyo pagkaonograhi. So puro pag yun mga soft. Pero sa dihan na nga, mudako ng bata, pagkano na niyo gahi, pagkano na niyo karne, ha? Pagkano na niyo isda, pasabot, nagtubo na siya, nagtahingkod na siya. Ang sabay timailan aning mga baby pa, dali laki masilo, dali mangluod, dali mo atras, ha? Dali maluya, dali mapupling, dali mapanggol. Di ba ang bata? Kinahanglan alanayan yun. Kinahanglan gunitan yun. Kinahanglan bantay naman kayo. Kaya ang bata, magbuot na siya sa iyang pamaagi. O siya kibalungan yung tanulungan talaglagan. Ha? So munang ayaw mo, ako nang ingon sa inyo, ayaw lamog kasilo, mga igsoon. Kung gitagad ang inyong kinabuhi, gipahimangnoan mo, gikoreksyonan mo, gitudluan mo, gibadlong mo. Kung iabot mong gali niya, pasabot, ha? Dili pa ka-matured. Kaya ang tinuod mga matured na yun, ha? Kaming correction, kaming rebuke, dili na nimabot ni mo. Ha? Dili na po ka matinudluan. Kaya niluhin, muna yung mutudlo sa mo, ha? So, nakuha ninyo? Naman ang kinahanglan, ha? Oh, mukha ang ginmog mga solid food. Ako nang gingon, kani nag-inom pa o gatas, ang attitude ani,
Una yung dali mangluod, lukuran, silusan, sabag yun? Dali mapangdol, dali maluya, dali ma-discourage, dali masilo. Kita lagaway na silo na, baby pa na. Ayun, mag-awat ang to, ha? Padayon mo sa pagkingkod. Okay, so muna ang symbol is milk. Hebrews 5:14, kibasa. Kapan ang magaling na pagkaon alang kanila nga hamtong na, bisan pa kanila kinsa pinaagi sa katarungan sa paggamit na gabaton sa ilang panabot nga nabansay sa pag-ila sa maayong ug daudan. Okay. So, simple food sa scripture is, ang scripture manggod, kinimanggong Biblia, wala ranig puntil o wala ranig hisgot sa usara ka klase sa pagkaon. Ha? Ang scripture, the hisgot ni siya sa pagkaon, gikan sa pagkabata, hantod sa pagkahigkod. So, ngayon ang simbol niya, gikan sa milk, naapag ito na itong solid food. Solid food. Okay. Solid food or tawag na itong hard meat. Mga gahi na mga karni. Pasabot, ha? Ligon na ka. Kompleto ng imong ipon. Sabot ani ikso or kining solid food or hard meat for developing and strengthening. Ha? So, ang milk for nourishing. Kini siya is for developing and strengthening. Okay. Kung wala pumalimot sa itong, masayta, wala na basic pyramid sa pagkaon, o wala na, no? Itong grow, glow, and grow. Muna siya ba? Masayta, wala na niya? Ha? Food pyramid. Okay. Oh. Ako lang na-experience ko sa inyo, ha? Di ba? Ang food pyramid, sa kalibutan, lahi na siya sa spiritual. Balik kayo siya. Kaya ako niyari, suna. Di ba ang food pyramid, sa ganito sa kalibutan? Ha? Go? Go? Ano yan sa word, ha? Worldly pattern. Okay. Worldly pattern. Okay. Ang worldly pattern is, sa to? Go. Go. Grow. Glow. Tama mo na. So, kung saan yung mga pagkaon sa go? Mga carbohydrates? Carbohydrates. Sa to pa mga sugar. Carbohydrates, no carb. Ang glow, protein. Okay, so protein. Mga karne, itlog is that for developing. Diba? Dahil ang glow, mga vegetables, fruits, mga veg ni, veg and fruits niyo. So, mga nang, ang tao nga, dili hinaon o lupanon, tanawang ninyo ang naong, kasi bugas-bugas. Tanawang unggoy nga kinaon, puro mga frutas, pahamis kay naong. Alupigan mo sa unggoy. Okay, bugas-bugas ang unggoy. Nilinin ang daot ka ng mga agbot mo sana. O sa ka-factor, manggod, nga nung bugas-bugas ang tais, kulang tao kining, nilinin mo hingaon ang mga vegetables and fruits. So, mo mong ganun yung mga cleansing. So, mo ni sa worldly pattern. Okay. Sa ilo yung unsa man. Ha? Kung naman nag-share sa inyo, ha? Kalinggo, pinakakatap mo sa niya. Di ba? Go! Matthew 28:19-20, yung dito, go, make disciples of all the nation. Baptizing them. Tukod, go. Kamusta sa kapalakon? Una, kinahanglan mo grow sa ka. Ha? Mo grow sa ka, mutubo sa ka. So, hindi mo paglakon ka mutubo. So, spiritual, grow sa ka, mutubo sa ka. Dahil yung kinahanglan, mundanaan ka. Ha? Ni turbo ka, ni danag ka, ay hapag ka maka go. Kay unsao ni mong pag-go, unsao ni mong pagpatubo, no? Kung ikaw mismo wala mo tubo, o kung unsao ni mong pagdanag, kung ikaw mismo wala ka mo danag. So, ang go, ito na sa katapusan. Kinangan, before ka mula ka, itubo na ka. Tubo game na tubo. Muna yung andirin, no? Nanuris ka sa milk, ikaon ka sa solid food, sa to pa, na-develop ka, na-strengthen ka, ni-grow lagi ka, then ni-danaag ka, hayag na ka, ay hapa ka palakon. Dili kay, wala pagay ka matubo, wala pagay ka ni-danaag, dahasig ka sa na, lakaw ba yun? Go, saan niya ba yun? Ang imong gisang niyo, sumala na po sa inyong naamtay na kibalo, na ang pagpadayon. Di naman ka padayon. Tingnan mo, mahurot ang inyong hanggibuan,
standby na mo. Di na mo kapadayon. Wala ka mong matudlo. Balik-balik na lang ng itudlo. For example, ha? Tama na tas pagpangwali, pagsamyaw. O, pagkabigla. O, kasagara na raba. No, kanang evangelism na tama. Ah, basta makapik lang doon. O, huwag na magtikom. Igo na na, di na mao. Ha? Mintras na, gikabig niyo mo, dibutong niyo mo sa fellowship, inangat imo pa kanon pa tubuon. Himuong nagbubuhat. Aron, kabalo na pong siyang mawali. O, kabalo na pong siyang mupatubo. Kumaya itong gihimo din eh. Ha? Ini na fellowship, Christian Growth Services Ministry. Ha? Muna'y original yun na to. Ang akong concern diri is growth yun. Pagpatubo yun. Ngadto sa maturity, then to fruitfulness. So, nasabta ninyo. Dili na ito pwede nga, quantity rata. Magsigil ang pagpabaghan diri. No. Quality ang atong diapas. Okay, na to. Solid food, hard meat for developing and strengthening. Inalan, buabot din mo sa pagkaon ng mga hard meat. Sa mga hard meat? Mga hard teachings. Mga pagsunay. Tests and trials. Inalan, mulabang din mo, anak. Okay, number 5. Another symbol sa word. Labaw pang pagtinuhaon sila kaysa bulawan. Oo, kaysa daghang lunsay na bulawan. Mas tamis pa, usab kaysa dugos o sa kalaba. Okay. More to be desired are they than gold. Di ba mo nakakanta? Yeah, that much fine gold. Sweeter also than honey. And the honeycomb. O, diba? Okay. So, unsa ba another symbol ani? Ha? More to be desired are they than gold. Yeah, than much fine gold. Sweeter also than honey and the honeycomb. So, symbol niya is honey. Ha? Dili ni honey nga sweetheart, ha? Managtiayin, honey. Pasabot galing honey. Tawagon galing ang babae sa banag honey o ang asawa. O tawag sa banag honey, pasabot, tamis mong duha. Ha? O may ngayon mag sweetheart, tamis nga kasing-kasing. Sweet na heart. So, masa may purpose sa honey? So, nanay mga symbol. For example, sa milk for nourishing. Sa hard meat for developing and strengthening. So, unsa may purpose sa honey? Ha? Di ba sa dihang makapilaw kang tamis? Unsa'y reaction si mong naong? Di ba malipay ka? Oh. Amin ninyo, according pa sa usa ka magwawali, ang pinaka-favorite na pagkaon ni Yeshua, mga sweets. Ha? Kita mo mo og prutas na parat. Kinsa'y nakapilaw og prutas na parat? Ha? Wala gyud ko'y nadunggan. O wala gyud ko'y natilawan nga prutas nga parat. Nganong man tamis man gyud ang design. Kay actually si Rabuni Yeshua ang iyang favorite nga pagkaon, sweets. So mo nang si Abel ni naghimo siya kay palangga gyud kini si Rabuni Yeshua. Ang tanan niya ayang gi-create labi nag mga prutas, no? Ang tanan yung pagdunggan sa prutas naa gyud siya katamis. Di ba ang saging? Saging hilaw pa. Grabe ka-upload. So, naibigay mo si Rabuni Yeshua ang upload pag mahingkod na utang is. Eh, kung katong naimangga diha sa kuwa, no? Sa Hidron. Hilaw pa, grabe yun ka-aslon. Ha? So, ang gihin mo, biharbis pa na dilihingkod, then bitanugan. Bisag gihin mo na ang pamit, aslon lang gihapon. Na, karoon, kinakatilaw ko nga, ilagang di pag-uwang, guwang din nag-uwang, nahinog. Pirti mo din ang isa. So, ang mangga niya ay kung unsa siya ka-aslong, sa diyang dili pa siya hingkod, pagka-hingkod niya, grabe po siya ka-tamis. Ano mang tamis? Ano mang sweets? Kay kalipay na ni Rabuni Yeshua ang tamis. Dahil po sa pinaka nani mang baminok, ano man na si Rabuni Yeshua, wala naman makita na itong aganahan siya kanino, pero sa ilahang kaliwatan, kay gago man niya si John the Baptist, di ba? Kung sa'y pagkaon ni John the Baptist? Honey! Pasabot sa ilang kaliwatan, mahilig kay sila og sweets. Pero dili diabetic. Ha? Kaning diabetes, karon daw ni nabugna sa atong panahon. Sa panahon lang Rabuni Yeshua wala pa mga diabetes. Ngano man? Ang mga tao dili kumitos og tamis. Ang pagkaon ni laghani, naa na sa Bible sa Proverbs nga ayaw pagkaon og daghani kay ngano man?
bless you, damit. Sa ato pa, ang pagkaunin mo sa honey, right lang katamtaman. So muna, ang mga tao, during silang panahon, wala kayong mga diabetes. Kano sa nagsumot ang mga diabetes? Sa tulang panahon na naman, ang mga tao karon busawag kay tamis. Ha? Kung na ako'y sakop nga, isa kaputus na lulipap, hurot niya kaon. 25 kamuot siya rin ni hurot. Kinsay, top scorer din yung makahurot mo, tulog kaputus na lulipap kay tagaan ako. Tumaluoy ka. Na? So, munang, kanyang hingaon kay tamis, inani po ni siya. Ako lang naibawaan ha, kung hingaon mang ganit kayo magtamis, kinahanglan magpasingot, good mo. Trabaho, good mo. Sunugar yun ninyo itong tamis. Kaya kanang tamis, sugar, kuhan man na siya, carbohydrates man na siya, kanang mga bugas, no? Energy giving food man na siya. So kinahanglan, exercise di kang tudo, trabaho di kang tudo. Kaya sunugon man na siya, damor na matrabaho ka, sunugon na siya. So, kung nagpasingot ka, dili itong ma-stack sa imuhang dugo. Ay haramang ganang tao magka-diabetic, no? Sa din, sige, check ka, tamis, wala yung trabaho. So, dili masunog ang sweets. So, muna, ha? Amis o dugo, mukdonan o mga Dracula. According pa nila. Ha? Mukdonan. Okay. So, ang honey is, ingan din, hey, di ba makakapag, kataong kag-honey, na may honey parat? Wala, no? So, ang honey is, para malipay ka, no? For delighting. Di ba, ang delight, saan ang delighting? Malipay ka. Dayon, oh, another food na gibutan diri is gold. Magisumpay sa verse? Oh. Yeah, than much fine gold. Okay. So, ang symbol po di ay sa word is gawas nga honey for delighting. Nagingon po siya, oh, gold. Say gold. Kung nakakay gold, say, matawag sa'yo, ha? Ha? Ang gold is for enriching. Para pagpadato. So, for enriching. Ang goal, nani, muna ako, bata pa ko sa spirit, arong diligid ko mailan, ibantayan din ako itong wali, no? Ang wali nga tulong ka G. 3 ka G. 3 G's. Bantayan na ni mo sa ministry. Maybe pa ko ani sa Elohim, sige, nagigugwarningan ato ni Kuya Rini. No? Ikaw doon, linggo man to, kinahanglan magbantay gyud ka. Kaysa ministry unya nimo, sa buluhaton unya nimo, na ay tulo ka chimi mong bantayan. Babae, galaki, bantayan niya ni. No? Ang first nga G, unsa man G? Unsa first nga G? Kung lalaki ka, imong bantayan sa ministry, unsa? Girls. Hi, girl. Ha? So, kung lalaki ka, kung babae ka, bantayan na yung G, Japon. Sa gali. Guy. Hi, guy. No? So, muna. Ikadawa nga G, saman. Buto. Ha? Ay, nakakorrect siguro niya. So, yung nga G is gold. Ibalik yan ko dun sa money. Huwag ko'y kwarta, oy. Bantayan na na. Ha? So, ikatulong ang G. Saman. Ha? Glory. Isa ka glory. To me. Pasabot, glory to me. Sana siya. Pride. Garbo. Bantayan niya na ha. O kamo mga girls. Bantayin ang mga guys. O babae, lalaki, bantayin ang gay. Ha? O mga bakla, bantayanan. Okay. No? So, honey for delighting and gold for enriching. Okay. O, next na po, Ephesians 5:26. Unsa another symbol sa word? Aron siya makabalaan o makailo nini diha sa paghugas sa tubig pinaagi sa kulong. Okay. So, ang simbol ani is water. Kung sa'y gamit sa water? For cleansing. Sa ako lang gingon ninyo, kitang mga world minister, kinahanglan daga mo pundong tubig kay mga labandira o labandiro ta sa ginghalian.
Kita'y tighinlo. O, sa pamilya po, kinalat ay katulong ang bana kay mong hinlo sa asawa. Oy. Nang napalin na rabo karon, no? Tanawa gali, oh, akong gitanto ba? Halos ang mga nag-take note din, puro mga babae. Intawon ang mga lalaki to, aga, sige. Kaminaw, cellphone. Uy, pagmata na mo, mga lalaki. Ha? Kamu, gano'n tayo daghan kayo. Tulong! Saan ko niyo paghinuin yung asawa? Naka-appreciate ako kung nagbali naman siguro ning mahanay. Ang mahitabuan niya, kaya ang babae mo'y daghang notes, ang babae mo'y hinlo sa asawa, bana. Ha? Muna, tigla pa sa mga bana. Kaya mga bana, mga bulingit. Uy, ayaw yung taon mo, be saved from this perverse generation. At ang awarang ano? Oh, alos mga 50%, ano? 70% mga babae ka take note. Taon ang mga lalaki, eh, galing ko. Mga bright, mangkod niya sila. Ha? Mga bright kayo ni mga lalaki na to. Ako nabitang gingon sa inyo, ha? Ha? Kami ni Mrs. Balinlumbaan na may padagkakitsing. Gali lang sa kuha kay tungod sa mas daghan bubod sa mga notes. Kanigin gigamit na ko iyahaman yung notes. Kaya nga ako compilation yun sa level 1 to level 7. Di pang kawat ang uban. But asa na to? No. Maghininlo ay ta. May tabuan ni Onya. Oh, nanarapan ni mga nitong mga laki. Nag-desire naman sa itong mga babae. Na ang tighinloan ni Onya sa mga bana, mga asawa na. Ah, take heed mo ha. Water for cleansing. Oh, cleansing dali, panghugas, panglaba, tanan, pertaining sa pagpanghinlo. Okay, muna ha. Jeremiah 23:29, ibasa. Dili ba ang akong pulong ingon sa kalayo, nagaingon ang Elohim, ug sama sa martilyo nga nagabungkag sa dagkong bato sa pagkadugmo. Oh, ha? So klaro kayo na ang pulong kalayo, fire. Fire. Unsa tuyo sa fire? Or refinement or refining. Oh. Idangka mo sa kalayo para pagputli. Na yun din lang kay fire. Unsa pa? Martilyo. Oh. Martilyo ho mo. Ha? So hammer. Unsa tuyo sa hammer? Or breaking. Oh, kaning mga dahig ulo na. Oh, masuhon yung ulo. For refining, fire for refining, and hammer for breaking. Oh. So, kung ito nang ako pa ng bagong sa inyo, ha? Mas maayo na lang magpabuak mo sa tao. Masabot ba ang tao mo'y mo-correct ninyo, ang tao mo'y mo-rebuke ninyo, ang tao mo'y mo-encourage ninyo. Kaysa dili mo daw sa pabadlong sa tao, gusto mo ang Elohim mo ay mabadlong ninyo, sakit na. Ngano man, ha? Kanang gingon ba nga, kung ikaw mahulog ka sa bato, mabuak lang ka. Nani ba ang iyang pananaha ka lang ito? Ikaw ni gamay bato. Okay. Muni ang dakong bato. Muni si Yeshua. Okay. Ikaw ka ro, si Yeshua, kay ako man siyang bato, so bato man ka. So aron nga, dili kay sakit, naa siya gamitin kong dakong bato. Para mo, buak-buak ni mo. Na ubili ka mo dawat aning instrumento, ha? Ikaw na ba to, ha? Si Yeshua na kunya mo oy mubangga nimo. Pasabot, na kung kaning bato mahagbong sa bato, unsay mitabo? Mabuak-buak lang, di ba? Okay. Na karon kay dili makagusto ani, no? Ang iyang tuyo ani nga ihagbong ka pang Yeshua. Na kay di makagusto nga makinuplod og samwa sambali. So may tabo, mawala ni siya, then si Yeshua na mangamot nimo naa karon dili. Kung si Yeshua may mahagbong nimo, kung dakong bato, mahagbong sa kamay bato, kung sa'y labas sa kamay bato, pulbos. So, perting sa kita. So, ako sa inyo, mas maayo na lang, mabadlungan tag-elder, mabadlungan tag-ate, kuya, kaysa si Rabun Yeshua naging mga motin. Perting yun sa kita. Pulbos din mo. Okay, number 8, Ephesians 6:17. Ug dadang helmet sa kaluwasan, ug ang espada sa Espiritu, nga mao ang pulong sa Elohim. Okay. So, ang symbol sa word? Sword. Ang tuyo sa sword?
ha? For fighting, di ba? Kig-away. Sa pa? For dividing. Pag-divide kung right or wrong ba niya ang mo? Tama ba o mali? Ano na. For fighting and dividing right and wrong. Okay. Last, number 9. Matthew 30:19. Sa diha nga si bisan kinsa nga nagapaminaw sa pulong sa ninyarian, ug wala nagasabot niini, unya nagaabot ang dautan, ug nagasaknit niya itong napugas diha sa iyang kasingkasi. Kini siya mao ang nidawat sa binhi diha sa daplin sa dalan. Okay. So sa ato kari ay, ang word is, sa ni siya? Seed. Seed. Sa tuyo sa seed. For sowing. Okay. Wala ka mo kay balo kanang gitawag John 15:16. Unsay pasabot na? Ha? Kanang John 15:16, mali kayo ang pagsabot halos sa kadaghanan. Sa ingon diha. John 15:16. Yeah. Mao lang ikasagarang ibasa nila dabi nagmag-evangelism. Sa John 15:16, you did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit. And that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, He may give you. Unsa ni nga fruit ang gihisgot diri? Kalag ni, unsa ni nga prutas? Be, kamo ko no? Eh, mura ba ni kasagaran nga, uy, brad, kinahanglan, manangyaw yun ta ba? Oh, yun daw? Oh, dipili ta. Dili kita mo nagpili kang Yeshua, kundi si Yeshua nagpili na ito, di-appoint ta nga manglakaw ta or mamunga. Yan, ang kasagot ang isa ubang nga, manangyaw kay arong mamunga. Mau ba na? Hindi, kamo ko na isabot. Dili na mong understanding. Ang pagpasabot na ako ng irison na. Based sa ingon diri, Matthew 30:19, ikaw ni karon, ha? Naa kay heart. Ang heart, gipugas ang seed. Ang sagali na yung seed, ang pulong. Kinsa na nga pulong si Yeshua. Okay. So, kinahanglan, mutubo ka kang Yeshua. Siya ang word, siya ang water, siya ang bread. So, kini nga si, kinahanglan, kay lisuman, kinahanglan, mutubo siya sa imuhang sulod. So, ang process ani sa pagtubo, ha, kinahanglan, mapamuhatan ka. Okay. So, sa diha na nga, udako na ning seed, oh, bubunga na siya. Oh, kinsa ni nga seed, si Yeshua. Unsa ni nga bunga, ha, fruit ni nga kinsa mao si Yeshua ya bon lahi tong fruit of the spirit si Yeshua ni nga nagmabungahon si imong kinabuhi. So unsa yang ingon diri? Wala ni gingon diri nga fruits isara, ha, si Yeshua ni ingon diri, you should go and bear fruit and that your fruit should remain, ha, ini nga bunga nga mao ang si Yeshua nga seed nga napugas sa imo, ha, kinahanglan ba pagbili ni siya kay mooni gipangita niya. Aron unsay atong pangayoon sa Amahan, igahatag niya sa imuha. Di ba, naging dito dito sa mga pista, nga ang mga lalaki, kinahanglan, dili mo atubang sa ilay empty-handed. Kinahanglan, naagyod kay mahatod. Kana, ano ito na sa Old Testament. Karon, unsay may, sa ding mga tubang takang abalihin, unsay may iyang gipangita sa imuha. Ang bunga nga mo si Yeshua. Kung nagpabili ito ba sa imo, ha? Lahit tong seed sa Holy Spirit, ha? O, dagat mo may mga fruits, fruit of the Spirit. O, lahit po ni nga fruit, ha? Si Yeshua na. Dili na kalag. Nagingon, kasi magkaingon mo nga ka ng mga gikabing niyo kalag mo na niya mga frutas, dili na. Pero kay, nag-increase ang maghibalo sa pulong, nagdagaya ka sa pulong, maunang, nakawin po ka o mga kalag. Giliingon nga, nakapabunga ka kalag, nawin ni mo, nadaog ni mo, diha, nadala ni mo, kang Yeshua. Kamu na, ha? Seed for sowing. So, dipugas ang seed, kinahanglan ang seed, moabot sa maturity, fruitfulness. So, kinahanglan di ay, kay ang seed man eh, so, ang tuyo ang iksoon kay seed para ipugas. Unsay tuyo sa pugas? Aron maabot siya sa fruitfulness. So, natural, kita nga nga pulsan sa pulong sa ilim,
kinahanglan mo abot gyud ang atong pagkamahunga. Sa ako nang gingon sa inyo ha, ang atong ministry diri, growth ministry for maturity to fruitfulness. Kinahanglan mo bunga gyud mo. Okay, so muna no. So, why was the Bible or scripture written? So, first one is to make us believe that Yeshua is the Messiah. Oh, i-prove na dito sa John 20 verse 31, kibasa. But these are written that you may believe. Ha? Una ha, yung andari, oh. Sa verse 30, and truly Yeshua did many other signs in the presence of his disciples, which are not written in this book. But these are written, ha? Ngunit isulat ni, that you may believe that Yeshua is the Christ or the Messiah, the Son of Elohim, and that believing, you may have life in His name. So, klaro kayo ha? Gisulat ng scripture or kining gospel ni Yohanan, pag tumatuod na aron mutuod ta si Yeshua, ha? Maugid ang Misaya. Aron mutuod ta niya kung makamatuntag kinabuhingan. Pasagot di ay, gisulat ang gospel para naatay salvation. Okay, klaro ha? So, ang pili di ay, aron, naagitay kasiguruhan, naagitay kaluwasan. Ikaduha, oh, 2 Timothy 3:16-17. Klaro naman na, no? Dayan na ka nakakibasa. Ang tibuok ng kasulatan gihatag pinaagi sa pagtuga sa Elohim o kapuslanon alang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimangno, diha sa pagkamatarong aron na ang tao sa Elohim pahimong ahintid sa bukos gisangkapan ngadto sa tanang maayong mga buhat. Okay. So, usa sa reason, adunay nga reason is to teach, correct, rebuke, and to equip us to do the work. Pasabot iksoon, dili mangguta perfect. Wala tayo nahingpit nato. So, kinahanglan na atay mututlo nato. Then, sa pagtudlo, dili mangguday nato makuha ang gitudlo. So, wala na tayo sipiat-sipiat. So, naay correction. Then, sa diyang gitudloan ka, o niya, mali ay mong pagsabot, sa iyo pag ginimohang pagtikag, so, walang ma-reviewkan ka. So, ang pagtudlo di ay, aron nga, ma-equip ta, aron makahimo ta sa trabaho. Kaya na ay trabaho, ihatag ang ilahin sa tuwa. Kung saan nga trabaho? Kini nga itong trabaho din sa yuta, rehearsal na niya. Dili pa ni mao ang original din nga trabaho. Pag abot nato niya dito sa New Earth, na ay trabaho nga ihatag niya sa tuwa. Mabito na nga, ang gift nga ihatag niya sa tuwa, irrevocable na siya. Pag abot nato sa New Earth and New Heaven, magamit niya po na siya. O, for example, sa tuwa, nagdanggo ko, na nakita na ko ang akong mansion, ngayon, naku kayo ang area dito nga kanang murag sa CCF pa nga kanang na ay stage dito dayon daghang kay mga tao. So nakaingon ko nga Rabu ni Yeshua patudlo ang pagbilay ko ni mo sa heaven. So ang yang itubag sa kuha. Since nga ang akong gasad is teacher. So manudlo yun ko dito sa langit. Masa may itudlo? Ang royalty nga behavior. Royalty nga manner. Kaya nga naman, kita tindi di takabalo kung sa'y royalty. Ha? Oh. Ang itudlo sa kuha din unsaon nga maluwas ta nga makaulit ta sa langit. Pero pag abun na to sa New Earth, kinahanglan hari baya tao mga kings, di ba? Ano, sorry, mula din ay hari o kings mura. Mga hari baya ta. Na, naabay hari nga magkaon datongtong ang tin? Ha? O. Oh. Naabay hari nga kusunti yung mukha tawa. Ha? Naabay mga rain na nga mga maritis. Na mabungkag ang gingharian. E, mabungkag ang chismis. Nag-chismis yung mga gingharian, nag-away. Nagsinaway. O, walay royalty. Oh, so, muna, ha? So, to equip us to do the work. Okay, third. To be read and understood so that we can be proud when Yeshua comes. So, pakibasa daw po 2 Corinthians 1:13-14. Kaya kami wala nagsulat o blain ng mga butangan ha kaninyo kaysa inyong gibasa o giila. O ako nagsalig na inyong pagailhon bisan hangtod sa katapusan. May nunasab na kamo ni ila kanamo sa usa ka bayan nga kami mao ang inyong kalipay maingon nga kamo usab mao ang amo sa adlaw sa agalong Yeshua. Okay, so sakto din no sa ayo ra kay sa bisay pero diri for we are not writing any other things to you than what you read or understand. Now I trust you will understand even to the end as also have understood us in part that we are your boast as you also ours in the day of Yeshua. Ha? Karo, no? So that we are your boast. Muna nang ingin siya nga, kamu'y may akong ipang hinanggog. Sa diyang mabalik si Rabu ni Yeshua. No? To be read and understood so that we can be proud when Yeshua comes. I mean, it's like, patagal ko pa dahi tanong. Ang tuyuhan ni ba nga,
ikaw nga ulitol, no? Aduna gyud kay kanang makapasigarbo ka ba nga kayang ang kwang magtutos mong gudani, gisulatan ni Pablo ang mga Corinthians, no? So naghago siya kay aron nga si Pablo aduna ikapang hinamukon niya pagbalik kang Yeshua kinsa ni ang mga kinabuhi sa Corinthians. So pasabutan ni dili ni garbo nga pares ni Satanas. Di ba nang ngon tumanggali na my soul boast inyo abay Elohim. Pasabot di ay ang atong boasting dili sa tong kagalingon. Ang atong pagpaghinambog diha kang Yeshua. So dili tamang hinambog dili para sa tong kagalingon, kundi para kang Yeshua. So mo ni gisulat ni Pablo ba nga at least naman lang, no? Kanang dili maulawan si Pablo ba pagpresentar sa mga Corinthians nga ang mga Corinthians iyang gihaguan og iya gyud ikapanghinambog niya sa dihang mubalik si Yeshua. Same ra pud sa tuwa, no? So actually gaapas mong siya sa crown of rejoicing ani. So usa na siya sa reason, no, nga litay kay siya kay sa dihang daghang kay siya ma-convert nga mga kalag ma-turn into righteousness, awarded ba ka sa crown of rejoicing. So kabalo mo sa lima ka crowns, may crown of glory, crown of righteousness, crown of life, incorruptible crown, crown of rejoicing. Ang crown of rejoicing igsuon mo ning daghang dili na nga daghang kay kagikabig nga kalagan, no, daghang tagkalag nga na-convert into righteousness. Dili na yung kay daghang kay tagkalag nga gikabi nga bisag asa lang ka mga abig niya mingon ni muni ako ikapasigar ko, no, dili pa na mako. Kay kanang imong gikabi ko hindi pa nang mga wala. Sa putas pa na, sa mangga pa na, daghang kay bunga sa dahil gibagyo daghang nga tagak. Mga puto. So kani nga mga bunga, bunga ni nga nila hutay. So ang award ni mo na crown of rejoicing. Okay, number 4. To testify and so that we can join the fellowship of the Father and the Son and to make our joy complete or completely. No? Correction nila ko, mali akong grammar kay ikaw ako nagkopyaan ni kang misis. To make our joy complete. No? Sa ito pa rin ay gisulat ni, no? Nga, aron ang Father o ang Son, grabe kay ang kalitay. Di ba matayin mo ni Rabbi Yeshua nga naghinaminang good siya nga makauli sa tuong kamot sa amahan. Nga naman, kabalo siya ng iyahang grabe nga kalipay ka nang makatapad sa samahan. So, the same that na gisulat ning tulong sa Elohim, aron makaambita sa kalipay sa samahan o sa anak. So, kung nalitay ang amahan, nalitay ang anak, ang ilang kalipay, ato pong may experience. So, makumplito ang kalipay. Okay, no? So, ikalima, in order to know what must happen in the future. So, pakibasa. Revelation 1.1.3. Ang pagpadayag ni Yeshua Messiah nga gihatag sa Elohim ngadto kaniya aron sa pagpakita ngadto sa iyang masulubuon sa mga butang nga kinahanglan mahitabo sa dili madugay ug siya ipadala og mipahibalo sa kahulugan niini pinaagi sa iyang anghel ngadto sa iyang sulubuon nga si Juan. Kinsa nagdala sa pamatuod sa pulong sa Elohim ug sa pagmatuod ni Yeshua Messiah ug sa tanan nga mga butang nga iyang nakita. Bulangan siya nga nagabasa ug sila nga naminaw sa mga pulong niini nga propesiya ug nagbantay ni atong mga butang nga naisulat din niini kay ang panahon haduol na. Okay, so klaro ha. The revelation of Yeshua which Elohim gave him to show his servants things which must surely take place and signify it by his angel to his servant Yohanan. Masabot igsuon nga gisulat ning scripture in order to know what must happen in the future. So kauro naman ta, ha? According pa sa revelation, na naman kita karon kaning Revelation chapter 5 man ta karon, no, nga kitabo nito sa kalangitan sa Revelation chapter 6 mo na ni atang kitabo human naman ning gitawag nato og opening sa first seal, second seal, third seal, fourth seal, naa na ta karon sa kamulo na sa fifth seal dahil ang final ani sixth seal, cosmic disturbances. So, meaning to say, naagit ay panabutong ng mga katalagman. Naisulat na ning tanan. Oh, yeah, gani, di ba, kung wala ning book of revelation, dili ni mo ma-explain kung saan ay atong dangatan unya. Nga naamali, bakong langit, bakong yuta, naagay tayo kinabuhing atong puyan unya, no? Gani, usa lang ka-mystery yun ang akong ipangandoy yun ka na yung naapagibi ay minyo sa New Earth, no? Oh. Kay, yung si Mrs. na, millennial na, no, dili na, millennial. Isaiah 65, naging mo dito nga, they shall bear children na dili makahatag o trouble. Sa ito ba, naapag yun yung millennial ay dito. Naapag yun, dali, inanig yun ko ng sitwasyon ba? Pero wala na yung kasubanan, perfect na ang tanan, puro lang yung happiness. Makapadaghan ta,
So, kana lang ba mga mystery ba nga akong na pamalandungan ba? Pagkanindun yun tayo, no? Nga, oh, mag-join na ka uban sa mong pamilya nga, di na ka mabalaka nga, magsakit pa, wala na. Oh, manipayon yun nga, manipay niya, gapadagan, kapadagan. Wala ba na ninyo matilaw eh? Ambot lang ninyo. Ang sa inyong plano sa future? O para sa kuha, buhi yun kayo nga paglaong ba? Maghatag yun mo ang comfort, muhatag yun mo nga, luyuan niya itong alantosol. Imagine lang ha, kanilang inyong hunahunaon. Ha? Ayaw mo pagkawili sa kalibutan. Kaya ang atong kinabuhi sa kalibutan, asa ka matataman. Ha? Kung ang atong ministry, 40 years lang, pinakaubos na ito ng ministry, 40 years. Oh, ako lang kamahit, 35 years na ko, oh, gamay na lang kulang na ko. So kung 53 kong karon, plus 5, oh, kasi 58, patay na ko. Kaya 40 na makos pangalagad. So sa ito pa, ah, bubo rin ang kinabuhi sa tao, 60, 70, 80, 90. Ha? Kung saan naman muna yung mga tuiga? Kung paraon niya sa New Earth o New Heaven, pila ito ka years? Dili na ito 1,000 years? Ha? Dili na 1,000 years? Dili na million? Dili na trillion? Dili na quadrillion? Kung saan na siya? Eternal. Kapag kanindot kayo sa nan, ha? Asa man inyong kawilihan na kinabuhi? Kaning mga tuiga o kaning tuiga? Di. I-renew ko ng inyong mind. Asa man inyong gusto na pangandaman o tiguman? Kining kinabuhi na temporary o ang kinabuhi na permanent na unya? O, salamat sa Elohim, no? O, salamat sa Elohim nga di naging ko guilty na matubaw niya sa Elohim kay na almost, no, at least nakahimog yun ko sa iya ipahimo sa kuha. O, oh, gamay na likulan. O, oh, makahimo na kalikuan yung Pispanog si Mingpolis Campo, larga na. O, oh, kamuna ipadayon. Mga ulitaw, ulitaw, mga dalaginding, kamuna ipadayon sa Mahanaim. O, oh, kamuna i-fulfill sa vision. Hindi man pwede ma-fulfill pinagyan sa kuha. Oh, wala na may ganti, wala na may reward. So, ako lang is, at least, for a time, nagamit ko. At wala atong kinabuhi ng soon, hindi mabiningon nga ka ng all the time gamitong yun mo. No, naalang ito yung mga specific na mga panahon. Di ba si Esther, kung sa may tuig nga, grabe kayo nga nagamit siya. So, kad ba siyang pagkadalaga mo? For a time lang. Katulang, na-presenter siya sa hari. Nga maoy, makahatag o kaluwasan sa mga Hudiyo. Mura to yung rule. Si John the Baptist, unsa may ang role? Katulang mupuyo siya sa wilderness, dayon magwali siya dito, magandam siya, ubo na kayang panahon. Oh, si Anna, napaisa din si Simeon. Oh, igo lang siya nga mulantaw, na-confirma nga, uy, naabot na ang Mesiyas dito sa temple. So, binagmarangkit kayo. Na, karon, munguta na ta, unsa yung pahat din dapita. Unsa yung pahat sa ilohin nga gusto niya nga may tawo sa iyong kinabuhi. So, ako, nabina ko nga, akong pahat di ay, o, oh, ako'y gaming buluhaton din his kampo, na yun, mo, mag-teach ko sa mga iksoon. So, that's it. Ora. For a time. Okay, so next na ito, no? Para yun ta. So, next na ito na topic is, hingon diri, some revelations for the writing of Elohim's word. Kung sa'y mga pinadayag nga nung isulat ang kulong sa Elohim, like importance of the Bible in the believer's life, they why confine ourselves to the Bible. So muna yung mga next na itong topic. Actually, hindi niyo pareha sa ano, marag mahumani siya mga may taas-taas mo din eh. Marag mahuman siguro yung mga walong kasyabat. So at least hindi na yun mo makaingon nga huyang yun mo. So ipumpak yun mo sa mga kahibalo ay tungod sa puno. Any question? Wala ipang mata na? Wala na. Wala na. Pray ta.